What's up mga G? It's your boy Drill G, Henry T in the house. G! Maji. I'm so rich, manega. Today's vlog kay last day sa 2021 no. So nagbuo na namon 2022 niya. This video is sponsored by Caryon's Vegetable Dealer. Nangita kag utanon og lamas. Kompleto ni sila. Busa ari na mo sa Caryon's Vegetable Dealer. Ug tag-orkita ka, dito na palit ay nagsurang-surang. Kompleto ni sila sa kinagamyan hantod sa kinadak-an. Sabot ang tindero ana, Selker Caryon, magbalik-balik ka kay gwapo nga bata. Hihi. Sana all. Happy New Year! Eh, maos na kayo kong brown roll. O, tignan. Hold up. Yourself a merry little Christmas night. And have yourself a merry little Christmas. Up, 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 DJ, Happy New Year. Asa kini Chico ko Happy New Year ni Ifat Chuy. Maligayang ay manigong bagong taon. Happy New Year to Ifat Chuy. Annyeonghaseyo. Happy New Year. Wala may fruits kaya mo fruits na sa cake. Wala na bagong uso karon bilog-bilog ito. Wala na pre bilog diha. Gawas na ni picture. Duha na to cute. Sama na be. Ay tutumbi. Guys, pasalamat mga silingan nila akong video cake di bawa na. Happy ang little Happy New Year. New Year. Happy New Year. Dessert lang ko ka matong balik. Sama ni nga siya. Meanwhile, Happy New Year! Alright! Go, go!
Na, tro lang. Tro. So, time check no, alas 7 na ako kitog. Kamay rin may clip gabi isa kay nabisi mo gud. No, kitog. Gusto kay uwan gabi ipod pero titugnawa. Wa mo ko kitag fireworks. Ano ko si YouTube fireworks in karon na city na. Magdugaw sa ko. Naos bimbim uli nagtanggob kasi kay nagtraktarak. Lawrence hilak gabi sa kitang ipon. Sakit kayo daw. Alutan, bimbim. Sige, magsiabos bimbim. Alutan, John. Mga lutay. Papa lang oh. Wow. Sige, ngipon, hilak pi eh. Idre no, bagong ligo. Lang. Bago. Idre. Ang nong. Wow. Smile. Smile. Usay mata sa ulit oh. Mata sa bayot. Lalo, tanong mo matawi. Ayos na ba? Kiatag na akong. Saan pagkatawa ti Pipit? Sa paghilak. Gawas ko pa sa ayos kay naman ko sobrang beer pa sa guys. Kaya daw ay tulgan na tagbos bagong tuig ba. Parat ng mata oh. Wako kasabi ni Kwan ni Madam Sweetie kay kubog pero sabot mo siya kay tagbo mas bagong tuig. Anam yun na. Kaya tag-ice kay way ice. Gumata ice. Karon dagum karon no. Ulan yun eh oh. Berte daguma. Mada. Bawal sa bawal. Nagtagay mo na si Indre taga gabi eh. Mabitaw ning palit kog ice kinapay sobra ber.